Usa ka 44 anyos nga lalaki ug 3 ka mga batanon ang nakaluwas ug 4 ka pamilyahan ug 19 ka mga individual dihang paspas nga nagsaka ang tubig baha ug hapit na nalapawan sa baha ang mga panimay sa barangay Biasong sa Talisay City. Ang report ni Femari Dumabo. Emosyonal nga gisaysay nining 44 anyos nga amahan nga si Johnny Abella. Kisa nahadlok man, apan naning kamot nga maluwas di lang ang iyang pamilya, apan lakit usabang ilang mga silingan. Akong kuana no makaboy sa galon maunlod sila dito kay di ka bang munlangoy ko ala paggalabang na ang galon akong gipagunitan nila nya among silingan hakon tanaw wa naman tulala man kayo kay kisabay mo kuha nila nga wa may laing makakuha nila may nangabot ni sila namutol ko wire akong gihigot nga tumoy akong gipa kuha nila gipa gunitan ba para makalabang sa sila ba. Ang iyang asawang si Ninita nga di makamaong mulangoy miingon nga nagtuog yun siya nga mamatay na sila niya itong tungura kay ang tubig baha pila lang ka minuto ni abot na sa ilang mga ato. Nadali sila pagtabang sa iyang bana, lakip na ang ilang mga silingan. Kaya naman ang bigakot, nakanadyo ko, ginoo ko, mga makaroon na malanggadi. Yan basta magtapok lang ang batay na mong lawas, baka makita ang tibok na kong pamilya nga go Lord. Kung na may second chance, sagay, may second chance niya. Kalasing ko kani, ni kusog naman yun ang tubig, niya wala naman may kaikyasan. Ni agi mi sa kanang design sa mong atop dito minilusot din ni kamang sa sud sa 20 ka mga atop among gikamang-kamangan para lang maluwas sa tubig. Dakong pasalamat ni Johnny nga nitabang kaniya sa pagluwas sa 19 ka kinabuhi kining 14 anyos niyang pag-umangkon ug ang laing duha pa ka mga batanong silingan. Nya ko na to kumama jud kay di man siya kalakaw ba sakit iyang tail. Pag soja ko to kumama na lang niya. Pagabot na ko dito, dako na maging tubig. Ako mama, ako yun naluwas. Kat-kat sa apel, pagtanaw na lang, trap naman sila. Mo to nitabang na ko niya, napatungaan lang ko ang balay diri. Nadiri, laom naman diri kay karsada na ni mo to. Ato ko sa tunga, napatungaan lang ko ang wire naman sa tunga sa karsada mo, napatungaan lang ko nya ako nagupo sa wire diri. Mapasalamaton sila nga hangtod karon luwas sila nga nagkaubang managsilingan sa evacuation center dinhi sa Santo Niño Parish sa Barangay Mohon sa Dakbayan sa Talisay. Nga nangindahay nga dungan makabangon gikan sa kalamidad. Uban ni Cleofer Lumaya Gogrod, Prado, Femari Dumabo. Balitang Bisdak.